Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joe. Saan ka? Ika gusto magsuri sa amigo? Ha? Siya may nagulaw na, Bi. Bisa na! Magsuri ka, dali! Sorry. Wala ba? Papunto man kag ingnon nga mabuno hinong kag mayo. Baju. Daga na estudyante nga nananaw na to. Kana, mamahawa na to didi. Hala. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Kano sa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. O yaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gatuoy. Ay sayo na kayo ka musulti, ana. Nagtuo kag ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkaungaw ka lang yun na ako, da. Gipatawag na sa imong mama sa tong teacher. Nakasa na pud ka? Oy, Hey, ambot lang nimo, Joe. Karin, sugtan lang gugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na mo sugot kon iyon anak na lang gyud ka permi. Sige kag pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Uyob na mong Karin? Oh, Unya, tinuod mo ka nga mag-usab na ka. oo eh. Maglik ka na kung gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Duda, sino mo paminawan ba eh? Iyo, parang kag nabayot. Gom, di ka. Babe, happy na mo graduate. Asahan ka mo eskwela college. Murag adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, ay. Mahal ka tuition dito sa syudad. Aw. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Bisag asa pa ka, tuon ta ka. Ay, congrats! Congrats, guys! Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong, nalipay kay kus imong gipakitang kausaban, sukad nga nagkauyab ni Karen. Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta yan ang kusugton. Mag-usab na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na naadong. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mau ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw orang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kisa si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki ni mo nga best friend? Kumusta naman ka diya, babe?
si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban na ng imong best friend? Babe, di ba na naman ka nga dili ka magsigig pangiki ni Henry? Wala gikiangay sa Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta kung makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya. Og dili na ka mangiki. Oh, sige, good. Oh, today. Kanus amang ko mo, ana sa imong gipuyan? Maayo kay ganhi gini mo si Karen dong. O, te. Di mo sagod pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Mao gyud. In fairness ha, nakoyon ko ning imong uyab ka rin. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon nga di man mo sugod si ate ko, nga nilang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe. Nagkasabot ra yun ko. Bahala gud sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Atos lang ko sa mama. Kung sino ito buma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Dali, atos na dito sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Huwag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Nakukibira ng sa ospital. Kuan. Mosuway kong pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagyo ko kay gusto na ako nga personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa bero noon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa akong manghod. Maog dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihi lang ko ninyo ha. Thank you, te. Babe, kanasa ka man ni sabay? Babe, murag di pag kumakan na. Ako manggoy nagatiman ni Papa God. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kuha ko gaday ayo. Babe. Pilagkadlaw na way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa akong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganong bugat magkay nga kung buot atong tawana. Nagatuog rin daw sa Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kinsay ko nasakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayaw ko na nang iatubang na ako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunungay. Usa. Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako.
Gimahal bagyo ko nimo, Karen. Mahal magiti ka, Joe. Pero mas malipayon ko ba ni Henry? Karen, My shattered dreams and broken heart are mending ocean. I saw you holding hands. tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa na ko maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Armin.